Praise God. Kuyawan man ta sa introduction. Maayong buntag sa tanan. Lingi asa daw na imuhang tapad bis, dayon beautiful eyes, di naman yun na makita ato mga smile, pero ato mga mata, maka-beautiful eyes. Nalipay ba ka nga naa karong buntaga? Ako, lipay kay ko nga na ako karon. So, dili na to dugayon mga igsoon, kay I believe na agyo isulti ang Ginoo kanato karong buntaga. I want you to stand, manindog ta, to honor the word of God. Open your Bibles with me. Diri sa John chapter 14 verse 15 to 17. Juan 14, versikulo 15 ngadto sa 17. Naana? Walay ni tingog. Ato ang dunganan pagbasa mga igsoon. You can read with me, no? Dira sa magsugod ta sa verse 15. Okay, go. If you love me, keep my commandments. And I will ask the Father, and He will give you another advocate to help you and be with you forever. The Spirit of truth, the world cannot accept Him because it neither sees Him nor knows Him. But you know Him, for He lives with you and will be with you. Thank you, Lord. Let us pray. Amahan nga langit nun, Ginoo, salamat sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat sa imong grasya, sa imong kaluoy, nga bag-o sa matag adlaw. Lord, this morning, O God, it is a privilege to be in your house, to be with your people, to sing your praises, to worship you in this sanctuary, and to listen to your word. Lord, I pray, matag usa karong buntaga, Ginoo, maabli ang among salabutan, ang among kasing-kasing, ang among hunahuna, Ginoo, that you will speak, Lord, right through us. Kinsa man mi, asa man mi, unsa man ang sitwasyon sa among kinabuhi, Ginoo. I pray, O God, that your truth, Lord, will be like a seed. Mahimo kani, Ginoong Dios, nga binhi, nga matanom, Ginoo, mahulog sa mga kasing-kasing karon, Ginoo, nga tabunok sama sa yuta, Ginoo, nga fertile ground, oh God, that your seed, Lord God, matanom, mahimong mutubo ug mubunga sa among kinabuhi. I pray, Holy Spirit, that you will take control over this place. Lord, ikaw ang magtudlo namo, ikaw ang magpakita namo sa imong kaugalingon as we continue to Lord God, magahisgot mi sa imong pulong, Ginoo. Salamat, Lord. Imo lamang ang tanang dungog ug himaya in Jesus name. Ang tanan mo ingon. Amen. Manglingkod ta mga igsoon. Ato sang palakpakan ang presensya sa Ginoo. Napay mas kusog ana. Murag hinay pag yun, murag wako na anad. Atong ipataas atong kamot. Dayon atong hatagan sa pinakakusog nga palakpak ang atong buhi nga Dios. Hallelujah! Thank you, Lord. Hallelujah. Mo na'y mga buhi nga simba sa Ginoo. No, na'y kalayo bisag ang pagpakpak, no, na'y kalipay. Okay, naghisgot ta karong buntaga mga igsoon. And we will continue to, ang pulong sa Ginoo, magpadayon pag-minister nato, no? Mahitungod sa atong gisugdan karong tuiga sa 2022, the never-changing God in an ever-changing world. Kabalo ba ka nga ang Dios nga imong gianhi, ang Dios nga imong gisimba, dili gyud mausab? Amen. Kaning kalibutan, kung makita nato tanan nagkausab na. Hasta ang kilay sa imong tapad na usab na gali. No? Daghan kay nangausab diri sa kalibutan. But salamat sa Ginoo nga kita no nakailata sa buhi nga Dios nga dili gid mausab. And we will muanhi ta ani nga topiko mga igsoon, no, ang subtitle sa atong hisgutan karon, endless relationship. Kanang relasyon nga walay katapusan. Kana bang relasyon nga naay forever? O, di ba? Naaday forever sa ato ang relasyon dinhi sa dihang makailata sa Ginoo. Amen? Sa binisaya sa ato ang kuan kaganina teksto nga ato ang gibasa, no, ako lang tong balikon pagbasa mga igsoon diri sa Bisaya nga version, ingon diri ang pulong sa Ginoo.
Kung gihigugma ninyo ako, tumanan ninyo ang akong mga sugo. Kinsay nahigugma sa Ginoo diri? Natuman na ba nimo ang mga sugo sa Ginoo? Ay murag ni hinay. Daghang naghigugma, pero gamay ra ang nakatuman. Salamat sa Ginoo nga kitang tanan karong buntaga, tudluan ta sa Ginoo, tabangan ta sa Ginoo, unsaon pagtuman sa iyong pulong. Kinahigugma man ta sa Ginoo. Amen? Ingin diri og pangayoon ko kini nga mga pulong, mga igsoon pulong ni Jesus while he was still here. Sa diri pa siya galakaw sa kalibutan, gisultihan niya ang iyang mga disipulo. Ingin siya, og pangayoon ko sa amahan nga padadaan niya kamog laing magdadasig. And Jesus was talking about kisay makatag-an. Sa nigsulti ang Ginoo, si Ginoong Jesus ani, ingon siya, pangayoon ko sa amahan, nga padadaan kamo laing magdadasig. Kinsa man ang gipasabot ni Jesus ani? Ngayang ipadala. The Holy Spirit. Ingon siya, padalaan tamog laing magdadasig, ug mao na ang balang Espiritu. Ingon siya, kini nga magdadasig, walay lain, kundili ang Espiritu Santo, nga mao ang magtudlo kaninyo sa kamatuuran. Dahil nagpadayon siya, ug magpabilin siya kaninyo sa walay katapusan. Ang tanan mo ingon, sa walay katapusan. Kusgon pagyud, sa walay katapusan. Gusto ba ka nga naay mukuyog nimo sa walay katapusan? No, ato nang hisgutan karon mga igsoon because maghisgot ta og endless relationship. Unsay meaning sa relationship? Relasyon sa binisaya pa. Gitanon ako sa dictionary ingon dito, the way in which two or more people or things are connected. Sa to pa kana di ang relasyon pamaagi nga ang duha or more people or mga butang ma-connect ba? Kana bang sa binisaya sa connect? Masumpay. Una ba kay connection ba? No, kana bitong internet kung wa tay connection, no, makalagot kayo dahan kay magyaw-yaw. No, ang relasyon di ay mao na siya ang pamaagi nga ikaw o sa katawo, kauban, no, two or more people or mga butang, masumpay, makonected. Sa to pa mga igsoon, dinhi sa atong kinabuhi in our lifetime. No, pila kaha katuig ang gihatag sa Ginoo nato magkinabuhi diri sa kalibutan. Naatay mga relasyon. Amen. Unsa kay mga relasyon nga imong mahuna-hunaan? Relasyon sa imong ginikanan, imong mama, no? Relasyon sa mama ug mga anak. Relasyon sa papa o mama, relasyon sa mga paryente, kaparintihan, no, mga relatives, no, mga banay, relasyon nimo sa imuhang mga friends, mga BFFs nimo, mga close friends or dili ba kaha mga kaila lang, no, napagid mga relasyon nimo sa imuhang classmates kung nag-eskwela ka, relasyon nimo sa imong teacher, kung teacher ka sa imong mga estudyante, kung estudyante ka sa imong maestro, kung nagtrabaho ka, relasyon nimo sa imong kauban sa mga trabaho, relasyon nimo sa imuhang boss, relasyon nimo diha sa imong company, kung ikaw businessman, relasyon nimo sa imuhang mga kanang mga empleyado, daghan kaayo tag mga gisudlan nga relasyon dinhi sa kalibutan. Tama ba? Siguro makarelate ka na akay mga relasyon 1 or 2 or 3 or more. Dili lang di ay people, ingon ang meaning sa relationship. Dili lang tawo ang imuhang marelasyon, maski imong cellphone na akay relasyon. Kana bitang dili gani nimo madala imong cellphone murag kulang. Kasi mo yung amen. Tungod na anad na kaita nga connected kita sa tong cellphone or basin, napagitay relasyon sa atong mga social media, sa atong Facebook, agitay relasyon diha kada adlaw, sige gyud kag connect. Active permanente, may pa sa Facebook, active permanente. Unsa pa relasyon nimo sa imuhang sa imong wealth, sa imong makabtangan, sa imong mga investment, daghan kaayo ta gitukod nga relasyon dinhi sa kalibutan.
napakagibutang din hiyo kung nagpa-doktor ka, doctor-patient relationship. Sa imuhang pets, no, sa imong iro, napaka-relationship sa imong iro. O sa imong iring baka, or unsa pa, daghan kaayo. And I have come to realize, nakita nako, nasabta nako, that all relationships, tanan nga atong gitukod nga relasyon dinhi sa kalibutan are all temporary. Ang tanan mo ingog temporaryo. Nakita nimo how much time nga imuhang gigugol. Energy, A for effort. No, effort. Energy, time, kwarta, emotion, affection, nga imuhang gi-invest diha. I tell you, every relationship, tanan nga relasyon nga imong sudlan ani nga kalibutan, it requires your time, your energy, tanan imong kwarta, mabutang diha ana mga relasyon. Amen? And bisag unsa kadako nga imuhang gibutang diha, everything biyaan gyud nimo, temporaryo ra. When you die, kung na ka, kwaon na ang imong kinabuhi, mubalik na ka sa imuhang magbubuhat, mabilin tanan. Bisan pag-unsa na nimo ka treasure kana nga mga relationship. Mo nang sakit kaayo, no, kung mawad-an ta og kanang minahal sa kinabuhi where ang atong relationship close na gali kaayo, sakit kay nga mawala nato. Tungod kay na-investan na nato og panahon, nataga na nato sa ato ang affection sa atong gugma. No, mauna siya. Nakarelate, makakuan ba mo? Makasabot ba mo, ana? Amen. No, kay kitang tanan mga tao na agit tay mga relationship. Tanan yung mga tao nga atong mga karelasyon na sila limitations in all aspect. Na yung mga limitasyon, bisan pag-unsa ka anak kanya kahigugma. Sa buingon pa na siya nga, kwaon ako ang mga bituon sa langit, ang mga bungtod akong latason. Naagi mga butang nga dili niya na mahimo para nimo. Naagi mga areas, no, in your life nga dili makasatisfy nimo. There are limitations sa presence, no, in the presence and in what they can do. And also sa imo hapod, napo kay limitasyon, you cannot be everywhere, you cannot do everything para sa imuhang mga karelasyon. Mo na akong na-realize mga igsoon. Kato ako ang nag-introduce ganiya, ako man tong bana. Love man gid kay ko sa akong bana. Ang tokong bana. Mingawon gid kay na siya nako. I was in CDO na ako sa Cagayan na assign karon since October. In maningkamot no sa among relasyon sa kumbana, ningkamot gud mi na may communication, na gud may time bisan og once a week rami magkita, maningkamot gani ginaadto akong bana didto bisag mahal kay gasolina karon. Tabahi ko nyug ampo nga moubos ng gasolina. Pero ni-realize na ko nga not all the time nga naagid akong bana. Not all the time nga mabuhat sa akong bana to support me. No, bisag unsa pa siguro ka ako pod gito sa akong bana, unsa nako siya kahigugma, unsa pud ko niya kahigugma. Naagay mga limitasyon, no? Na-realize na ako nga I'm all by myself. Ako ra gyud. But na-realize pud nako nga tungod kay naa ang Ginoo, wala ko nag-inusara. And that goes to you. Bisag unsa pa siguro nimo ka kung ano kadasig, unsa pa siguro nimo ka giagian karon, no, naaba kay panahon sa imong kinabuhi nga murag feeling nimo nag-inusara ka, you are lonely, bisag daghang kay mga tawo na higugma nimo, bisag naay mga pamilya nga nahigugma nimo, but at the end of the day, murag feeling nimo ikaw ray isa. I tell you mga igsoon, kung naa si Jesus sa imong kinabuhi, you are never alone. Amen? Palakpakan na to ang Ginoo. Wala gid ka nag-inusara. Salamat sa Ginoo that the presence of God, ang presensya sa Ginoo, the presence of Jesus, si Jesus was here, ang iyang presensya, more than 2,000 years ago, ang physical nga presence ni Jesus, na adini sa kalibutan, tama ba? We have read sa Bible, sa Gospel, ang mga works ni Jesus, ang mga teachings, ang mga gipangbuhat ni Jesus, mga milagro, physically naa siya. But we also know, kabalo pud ta, nga
ang ending sa mission ni Jesus, ano makumplito ang mission ni Jesus dinhi sa kalibutan sa iyang pag-anhi, nahimo siyang tawo, 100% tawo, 100% nga Dios. Ang iyahang ang na perfect ang iyang mission sa dihang ning adto siya sa cross, gihatag niya iyang kinabuhi, giula niya iyang dugo aron bayran ang imo ug akong mga sala. Namatay siya, gilubong, but 3 days after nabanhaw siya ug ang atong Dios buhi. Amen. Nabanhaw siya, nagpakita siya sa mga disipulo, ug ning balik siya sa langit. No, the ascension. Ning balik siya siyang amahan. Apan ang iyang promise sa ato ang gihisgutan dinhi sa John atong gibasa, ang iyang saad igsuon. I tell you, ang saad sa Ginoo di gyud mapakyas. Tinuod gyud ang iyang pulong. Ug ning saad siya nga iyang ipadala ang iyahang balaang espiritu. Ingon dire, ingon ang pulong sa Ginoo nga atong gibasa, iyang pangayoon ko sa amahan nga padad-an kamug laing magdadasig. Sabi ni Saya pa, no? Magdadasig mao ka na ang Holy Spirit nga magtudlo kaninyo sa kamatuuran ug magpabilin siya kanimo. Sa dihang gipadala ni Jesus ang Holy Spirit, first time, no, at the day of the Pentecost, sa Acts, mabasa nato sa Acts chapter 2. Gipadala ni Jesus gipadala sa amahan ang balang espiritu sa mga disipulo, no, mga disipulo nga nabilin atong panahona sa dihang si Jesus ning balik na sa langit. Nakita nato mga igsuon nga tinuod gyud naa gyud ang presensya sa Dios. Kay sa dihang ang physical nga presence ni Jesus naa pa diri sa kalibutan, grabe ang mga milagro. Grabe ang mga pulong, mga teachings ni Jesus nga nakapaabli sa mga mata sa mga disipulo. But sa dihang wala na si Jesus ug sa dihang gipadala niya ang iyang espiritu, nakita na to, it's the same spirit nga namuhat sa kinabuhi ni Jesus. But karon dili na ang physical nga presence si Jesus, but the presence of the Holy Spirit nga naa sa iyahang mga disipulo namuhat. It's the same spirit pod nga naa kanato karon nga namuhat sa iglesia. Amen. So, padayon ta mga igsoon, I want karong buntaga i-introduce kani nga relationship, kaning endless relationship, kaning walay katapusan, kaning forever nga relasyon nga pwede nato sudlan or basin nalimta na nato nga naa di ay. I want to introduce to you or to remind you this kind of relationship that surpass all the limitations of this world. Ug mo na ang relasyon, pakigrelasyon nato dinha sa balaang espiritu. Having the relationship with the Holy Spirit nga maanaa ka nato hangtod sa walay katapusan. Ngano moingon man kog hangtod sa walay katapusan sa atong panahon karon nga buhi pata physically ug hangtod sa eternal, hangtod nga wala na ta diri sa kalibutan, kana nga relasyon maoy magpadayon. Will be with us forever. And this Holy Spirit, kaning balang espiritu, the person of the Holy Spirit is gentle. Huyo siya. He only comes when He is welcome. And He is here. Gi-welcome ba nato ang Holy Spirit diri? Naa siya. Gentle siya, huyo siya. Dili siya kuan sa imong kinabuhi, mangilabot sa imong kinabuhi kung dili nimo siya i-welcome. Dili parihas ni Satan ang yawa. Kabalo ka unsa ang kinaiya sa yawa, mo invade siya. Mo bitaw nga ang iyahang kuan ang iyang mga strategy tintalon kaniya. Kuan gid siya ba kana bang bisag dili ka gusto sa iya sunod-sunuron gyud ka. Mo nang yawa, tintalon gyud ka, gusto niya nga maiya gyud ka. No mo kuan gid siya kana bitang mo invade nimo, mo tempt nimo aron mo kuan gid kana bang mo ilog sa imuha. Opposite sa Holy Spirit. Ang Holy Spirit, you need to invite Him. Aron nga mahimo kang maka-start or makapadayon ni anak nga relasyon
with the Holy Spirit. Kabantay ka, ang yawa, umatogingon, welcome yawa, pero naa siya. Samukan kayo. Tama? Tintalon gyud ka, bisa dili nakaganahan, pugson gyud ka. Kung anon gyud ka, i-entice gyud ka. Ano man, gusto, kung anon gyud ka niya, i-invade gyud niya, kung anon gyud ka niya, sa imong kaugalingon. Dili para sa Holy Spirit. So kanong buntaga mga igsoon, I want you to welcome the Holy Spirit in your life. Ablihi ang imong kasing-kasing sugod karon as you listen. I know that the Holy Spirit is working sa itong matag-usa sa dihang naminaw ka. Sa dihang i-welcome nimo, i-recognize nimo ang Holy Spirit, He will work through you, in you, upon you. Sa dihang mahitabo na mga igsoon, wow, mahimo kaning happy church, mahimo ikaw, iglesia sa Dios nga magapamuhat, nga naay gahom. And unsaon man nimo pag-welcome sa Holy Spirit, unsaon man nimo pagpasulod niya, pag-recognize if you don't know the Holy Spirit. Kinsa man ang Holy Spirit? Kinahanglan makaila ka, kinahanglan makabalo ka, kinsa ang Holy Spirit. Are you excited to know the Holy Spirit? Abli ba imong kasing-kasing karon nga mailahan pag yun nimo dugang ang balang espiritu? Kani nga message mga igsoon, I got this no sa usa ka magwawili dito sa Cagayan de Oro, and sa dihang no, kuan kayo ba akong kasing-kasing ba nakit-an bitaw gid sa Ginoo, nakaana gid ko, Lord, love gid ay kay ko nimo. Kay dili ka gusto mo allow sa akong kinabuhi nga dili ko kana bitang ma-divert ko. Gi-remind ko sa Ginoo nga naa di ay ang Holy Spirit naara, nagpaabot ra siya nga i-recognize na to, i-welcome sa akto ang matag usa ka kinabuhi. So kanong buntaga, let's get to know the Holy Spirit. Basahon nato sa John chapter 14 verse 26. Juan 14, mao ni siya nga chapter itong gibasa ka ganina, but sa 26 verse 26, and ato ang basahon in the amplified version. Kay dili ta mo kuha og mga points sa atong hisgutan karong buntaga. But the helper, comforter, advocate, intercessor, counselor, strengthener, standby, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name or in my place to represent me and act on my behalf. He will teach you all things, and He will help you remember everything that I have told you. So number 1, ang Holy Spirit is our helper. Siya ang atong magtatabang. Di lang po na ko ibutang nga katabang, no? Kay murag lahi raman. But sa Binisaya atong gamiton ng word nga magtatabang. He is our helper. Kisay nagkinahanglan diri og makatabang niya. Baliko nako, murag gamay ray nakakuha. Kinsay nagkinahanglan diri og makatabang niya. Murag kitag yung tanan no, nagkinahanglan gyud ta og magtatabang nato. No, bisan pag maingon ka nga, okay ra man ko, okay ra wala ko nagkinahanglan. But I tell you, in all areas atong kinabuhi, dili siguro all areas, there are areas in our lives nga nagkinahanglan tagtabang. Amen? And He is our helper. The Holy Spirit, siya ang atong magtatabang. Ingon gani diri sa lower portion sa atong verse nga gibasa, He will help us remember everything. You know? He will help you remember everything that I have told you. Ang balang Espiritu magtabang kanimo, kanako, magtabang sa pagpahinumdom sa tanan nga gisulti sa Ginoo kanato. Pila na ba kawali ang imong nadunggan? Di na maihap. Pila na ka mga pulong, mga verses nga imong nabasa nga sa Bible? Makahinumdom ka ato tanan? Nabay makahinumdom sa tibuok Bible from front to cover? Ug ma-memorize, akong gipasabot ka ng makamemorize gyud ba? Wala gyud nato, di ba? Because our humanity naatay limitation. Naatay kinutuban sa atong abilidad.
Salamat sa Ginoo nga ingon siya tabangan ta mo nga pahinumduman sa tanan nga akong gisulti nimo. Kay I know, ako accept ron, di kinako mahinumduman tanan. Mga walingan dito kaayo lami kay amen. Pero usahay kong aplikar na gani, time na gani nga i-aplikar, malimot din ta. But thank you nga na ang Holy Spirit, i-remind ta, oops, ingon ang Bible. Oops, ingon biya tong wali. I-remind ta sa Holy Spirit. Kung naa ang helper, kung naa ang magtatabang na to, ang mga imposible mahimong, posible. Ang lisod mahimong, sayon. No, ang mga butang nga bugat, mahimong, gaan. Tungod kay naa ang Holy Spirit. Unsa ka ang mga butang nga unsa ka ang mga circumstansya nga imuhang giatubang karon that it seems impossible. Unsa kahay mga bugat nga imong gidala karon. Unsa kahay mga butang nga sa pagtan-aw nimo sa imuhang lisod gyud. You need the Holy Spirit. I-acknowledge siya, Lord, tabangi ko ani. And He will help you. Tungod kay siya imong helper. Magtatabang. Dili helper nga siya tighugas sa imong plato. Dili helper nga siya tiglaba, tigluto. Kung dili magtatabang siya, dina sa mga butang sa imong kinabuhi. Especially sa imong espirituhanon nga kinabuhi mga igsuon. Sa mga problema na ning kalibutan na nga atong giatubang. Kung naang balang espiritu mga igsuon sa imong kinabuhi, mahimong sayon ang lisod, mahimong posible ang mga imposible, mahimong gaan ang mga bugat. Atong palakpakan ang balang espiritu. Remember that. He is your helper. Number 2, He is our comforter. Maghuhupay. Kanus aman ta magkinahanglan og comfort. Kung naatay mga problema, di ba? Kung naata sa kanang grief or sadness, kung naata sa panahon nga mas stress ta, frustrations, na mga butang nga nakapa-upset nato, troubled, no, na mga butang nga makapa-trouble nato, maka-frightened nato. Muuna ang mga panahon nga nagkinahanglan ta og comfort. And you need a comforter. Kinsa kahay comforter nimo karon? Basig ang Facebook, dito ka sigig pahungaw, aron na imo comfort nimo. Na mga Kristohanon, wala kaila sa Holy Spirit, wala nakadawat sa comfort sa Holy Spirit, dito nangitag comfort sa social media. And is it a true comfort? No. Dito mangita og kanabang appreciation sa social media. The Holy Spirit, kung ikaw Kristohanon mga igsoon, wala na ka nagkinahanglag sa panglain nga maghuhupay nimo kay naa na ang Holy Spirit. Amen. Comfort, unsay meaning sa comfort? To give strength, paghatag og kusog, paghatag og hope. To cause someone to feel less worried, upset, and frightened. Muna ang comfort. Diba? Nindot man po na mo comfort na to physically. No, atong ginikanan, kung mahadlok ta, kung natay makabalaka, kung sad ta, maatuta sa ato ang mga friends, maatuta sa atong mama, maatuta sa ato ang bana, atong mga asawa, ato ang mga kanang mga close friends, maka-comfort man sad sila in a way. Naman ko niingon nga, ayun na mo adto dito nila. But ang pinaka the best nga comfort nga imong madawat is with the Holy Spirit. I tell you, nindot lahi ra gyud kung ang Holy Spirit ang mo comfort nato. Amen? So when you feel, kung gibati ka, nga nabalaka ka, kung gibati ka, nga na-stress ka, na-upset ka, no, na kay gikahadlukan, i-welcome ang Holy Spirit. I-acknowledge ang Holy Spirit sa imong kinabuhi. Lord, i-comfort agad ko, Lord. Murag, naluya lagi ko. Duol sa presensya sa Holy Spirit. Ayaw duol sa mga kalibutanon nga mga butang.
Sometimes ang mga tao no kanang ngitag comfort ba, mabita ng comfort food. kung ma-stress na hala, dito kinananay mga comfort food. Mao nang perti ng mga dagkua. No? Yung samot nagihimo ka stress kay nahimo ng obese. Mao na nga ang pinaka the best. Walay lain kundi ang comfort sa Holy Spirit. Amen. Number 3, advocate. Sabi ni Saya pa, manlalaban. Ang meaning aning advocate, one who defends pleads the cause of another. Usani siya ka persona nga mo kuani mo ba? Mo dipinsa nimo or mo plead na bang someone who speaks up for you. Kana bang mo kuansi mo ba nga nakasulay na ba mo nga naay mo away nimo then pagkahuman naay mo salo sa imong away? Ha? 'Di ba? Naay mo dipinsa nimo ba di man na pananglitan giano ka gi-accuse ka. Dahil naay mo yung dili man siya. Kita gid ko dili siya ang nagbuhat ana. Mo na ning depensa in behalf sa imuha. One who defend you, no advocate. Kabalo ba ka that the devil is a liar? Ang yawa bakakon and accuser na siya of the believers. Magtotoo na ba ka ni Kristo? Ang yawa, ang iyang mission sa mga magtotoo, sa mga believers ni Jesus is to accuse, to bring lies, no, punon niya ang imong una-una, no, mo i-throw niya mga arrows, no, of mga bakak sa imong kinabuhi. Wala kay pulos. Nakasala na pud ka. Maura gid ka, wa gid kay pagkabag-o. Sige kag adtog simbahan, sige kag apil og cell group, pero maura man lagi gihapon ka. Accuser. No, kuan siya kana bitang dili siya gusto ngang imong kinabuhi mo level up. Muna sige kaniyag i-remind sa imong past. Sige kaniya og kanang pahinumduman nga yun anak ragid ka. Maor diha ragid ka taman. Kanunay kaniyang pahinumduman sa imuhang nabuhat gahapon atong niaging tuig. Atong past nimo nga mga binuhatan, mga experiences nimo mauna ang trabaho ni Satanas. But the Holy Spirit, ang trabaho sa Holy Spirit is the voice of truth. Balik ko na ako. The Holy Spirit is the voice of truth. Ang tingog sa kamatuoran sa atong mga kinabuhi, mga igsoon, He speaks about our future in Christ. Muna nga kung makadungog ka og mga pulong sa imong hunahuna. No, kay ang atong hunahuna is our battleground. Diha ta kanunay ginaitsahan sa yawa og mga bakak niya, mga accusations niya. Makadungog gani ka og mga yunana nga pulong about your past, about na wala nagyud kay pag-asa. That is not the voice of the Holy Spirit. We should have the wisdom. Nung atong ma-distinguish, mailhan nato kinsay mga nag-throw ani nga mga panghuna-huna. Aron kana ang mga panghuna-huna mahila basura ni. No mura batag nagkuan ba nagsegregate sa mga malata ug dili malata. Kanang mga poisonous ug mga nutritious para sa atong kinabuhi. Kanang mga pulong sa yawa poisonous na, naga-accuse na, no kanunay naga-push na to down. Ug dili na to natugutan nga maunay atong paminawon mga Kristohanon. Happy church. Kay accuser na. Salamat sa Ginoo nga naang Holy Spirit sa atong kinabuhi. Siya atong defender. Siya ang atong sa to advocate. He speaks in behalf of us. Moingon ang yawa nga aka na siya, wa na gina siya pag-asa. Moingon ang Holy Spirit, yung future is bright. No, ang akong plano para nimo maayo. Bisag giunsa ka sa yawa kani adto, bisag unsa ka gitamak-tamakan ang imong kinabuhi, gi-destroy sa kaaway sa una. Ang imuhang karon nga nakaila ka sa Ginoo, istoryahan ka sa Holy Spirit, pinaagi sa iyang pulong i-remind ka nga no, naakay paglaom nako. Ang imuhang no ang kamaayo sa Ginoo wa pa nahuman.
Ingon ang pulong sa Ginoo, no eye has seen, no ear has heard what God has prepared. Siguro makaingon pa ka nga, na-experience naman ako ang mga maayo. Uy, mga nindot naman ka itong nahitabo na ako sa 2021. Uy, sa 2022, naapay giandam ang Ginoo nga mas maayo. Amen. Kasi yun ka nga, murag the best naman to ang nahitabo sa akong life sa 2021. Basig nakulbaan ka nga sa 2022, dili na the best. Oy, naapay mas the best. What God has prepared for those who love Him. Wa pa ni mo na hunahunai. Wa pa ni mo na imagine. Wa pa ni mo na damguhi ang mga giandam sa Ginoo sa imong kinabuhi. Listen to the voice of the Holy Spirit. He is your advocate. Siya ang imong manlalaban. Sunod, number 4, intercessor. Unsa man na, tigpataliwala. Intercessor, it's a prayer, petition, or request in favor of another. Nagpataliwala siya, nagampo siya, naghatag siya og petition or request para nimo ngadto sa amahan. Mubitaw na i-verse sa Bible nga, sa diyang noon mga panahon nga di takabalo unsay atong iampo. The Holy Spirit will pray in behalf of us. That is praying in the Holy Spirit. Kay siya ang tinuod nga nakaila nato. Sa diyang namalandong ko ani nga wali mga igsoon. Tinuod gyud di ay ang tawo sa ding gihimo sa Ginoo ang tawo out sa mud, wala siya kinabuhi. Kuan ra siya, gipurma ra siya. But sa dihang gihuipan ang tawo sa espiritu gikan sa Dios nang munang nabuhi siya. Sa tupa kung wala di ang Holy Spirit sa atong kinabuhi, wala ra gyud di ay ta. We are nothing kung wala ang Holy Spirit. Salamat sa Ginoo nga na ang Holy Spirit kanato mga igsoon. Even in our prayer, mga kinahanglanon nato ba? Naman dayto mga pag-ampo no nga di nato mahibalan mga kinahanglan di ay nato. Salamat sa Ginoo, He is our intercessor. Maghatag siya og mga request di sa Ginoo in favor. Pabor alang nato. Di pa kaana na ay tig-ampo para nimo. He is our intercessor, the Holy Spirit. Ikalima, counselor. He is ang counselor means guide, giya, magtatambag. Kuan nimo ba mutambag nimo, mo lead nimo, mo giya nimo, a person who provides advice. Kinsay kuan dinhi nga mahilig siya mangayog advice. Dito sa Facebook mangayog advice. Abi sa kinsa ray mohatag nimo og advice, maglibog na lang ka. Na ato'y nakita nako ba sa home bodies nga group nga nangayo siya advice unsa daw nindot nga aircon katuba daw kuan sa to nga klase sa aircon, duha ka brand. Haskang daghanang ning comment. Lain-lain og comment na abot nag 1,000. Ay ning samot siya kalibog unsay iyang paliton nga aircon. Kay dito mi siya nangayog advice sa Facebook. Di ba? Hinana pod mga igsuon, dili dita magpatakag pangayog advice. Dili ta especially mangayog advice sa mga tawo nga wala nakabalo sa pulong sa Ginoo. Kay ang the best advice is the Word of God. Muna kung nagkinahanglan ka o kanang mutambag nimo, mutambag sa imong love life, family life, mutambag sa imong finances, mutambag mahitungod sa imong trabaho, sa imong pag-eskwela, the best nga advice nga imuhang makuha is ang advice nga gikan sa Holy Spirit. Muna nga kung mga ikang advice, ay huwag adto dito sa mga tao nga walay pulong sa Ginoo, wala man sila'y Holy Spirit. Adto pa ngayog advice sa imuhang pastor, sa imong leader, kinagbasa nag-Bible, na anay Holy Spirit sila. Nanay relasyon sa Holy Spirit, mo advice na sila, not from their own, kundi from the Word of God. And you can never go wrong kung ang mo advice nimo is ang Dios nga kanang bright kaayo, full of wisdom. Dios nga naghimo nimo. Way lain nga maka-advise kundi ang imuhang magbubuhat.
Kinsa man imong pangayuan og advice unsaon pag-ayo sa imuhang refrigerator? Di ba mo adto ka sa mga nagmanufacture sa imong refrigerator? Itong mga service center nga nag-training yun, gikan sa naghimo ana nga refrigerator. Tama ba? Mausad na, ikaw, ang gahimo nimo ang Ginoo. Kung na mga diferensya diha sa imong mga pagbati, diferensya sa imong mga dealings, sa imong mga relasyon dinhi sa kalibutan, mga finances nimo, sa imong pag-eskwela, sa imong pagtrabaho, kung na mga diferensya ana adto sa nga naghimo nimo. Muna yung the best nga makahatag og counsel. And the Holy Spirit is our counselor. Number 6, our strengthener. Tigpalig-on. Bisag unsa ka kadasig mga igsoon nagi moabot sa imong kinabuhi nga maluya ka. Duol sa Holy Spirit, siya ang mulig-on nimo. We are limited, limitado ra gyud ta sa atong kusog. Tanan nga mga butang limitado ta, but the Holy Spirit is our strengthener. Mulig-on siya nimo. Last, standby. Sa manang standby, gitaan ako sa dictionary, one to be relied on in emergencies nga ready, present, and ready to act. Kung nagkinahanglan ka, nag-standby ra siya ba? Di ba? Kung sa manang kanang literally, naaragid siya diha sa imong kiliran, nag-andam siya kanus-an nimo siya tawgon. He is on standby, on call. He is with you all the time, every season, every atubangon nimo. Nalipay ba ka, naguol ba ka, na madaogon baka, napildi baka, He is ever present sa imong kinabuhi. He is on standby. Hayag yung hunahunaan nga gibiyaan na ka sa Ginoo mga igsoon. Now that you are here, naglingkod ka, nagpaila na, gigugma ka sa Ginoo, gusto siya nga makadungog, kaani nga pulong niya, nga wala ka niya biyai. Naara siya, He is on standby. So how do we experience the Holy Spirit? Number 1, the Holy Spirit is with you. He is with us. Kauban nimo, kauban nako ang Holy Spirit to provide guidance, direction, hatagan ta niya og dalan, no? He will show us the way. Sa mga angayan na to, but buhaton, mo bitaw sa John chapter 16 verse 13, when the Holy Spirit of truth, when the Spirit of truth comes, He will guide you into all truth. Kay kauban nimo siya. Naara siya, He will guide you, He is with you. Kauban nimo siya. Ang tanan mo yun, kauban ako ang Holy Spirit. Number 2, the Holy Spirit is in us. Naa siya sa sulod nato. Mo nang akong naang Holy Spirit sa imong kinabuhi. Mga igsoon, sa gihang gidawat nimo si Jesus as your Lord and Savior, noong katong gipray nato, the prayer of acceptance, gidawat nimo si Jesus, imo ang giablihan imong kasing-kasing, ug imo siyang gipasulod sa imong kinabuhi. Ang Holy Spirit is in you. Ang tanan mo ingon, ang balang Espiritu naa kanako. Amen. The Holy Spirit is in us. Mauna nga, mo produce ta og character that is Christ-like. Di lang siya kauban nimo, naa siya nimo. Mauna nga sa Galatians chapter 5 verse 22 to 23, mauna ang bunga sa balaang espiritu. Kung tinuod nga na ang balang espiritu sa imong sulod, mo produce na og bunga diha kanimo. Nasabtan? Daghan kaayo mga Kristohanon nga naaraman sa church, pero wala gipasulod ang Holy Spirit nga naman, wala man good nakita ang bunga. Unsa maning makita nga bunga? Sa Galatians chapter 5 verse 22 to 23, but the Holy Spirit produces this kind of fruit in our lives. Kung yung gi-highlight diri in our lives, mauni ang resulta kung naa ang Holy Spirit sa imong kinabuhi. Love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Sa Binisaya pa, gugma, kalipay, kalinaw, pailog, pagkamaluluyon, pagkamaayo, pagkamatinud-anon, kaagho, pagpugong sa kaugalingon. Mauni resulta kung ang Holy Spirit naana sa imong kinabuhi. Nakita ba nimo maigsoon na ana kay gugma karon? That is the work of the Holy Spirit in you.
sa dihang naang balang espiritu sa imong kinabuhi, equals, kung butang diri, kaning fruit of the Spirit equals maturity. Mu-mature ka ba? Mausab ka ba? Mutubo ka ba? Dili na ba kaparihas sa una? Kung dili, magkausab ka nga maparihas ka ni Jesus. Christ-likeness in us. Mauna nga, in as much nga dili ang Ginoo dili na nato hinumduman atong kagahapon, ug ang Ginoo wa siya usa kan pa ang imong kawa, it doesn't matter to him ang imong kagahapon, ang imong giagian unsay mga sala, kay gusto niya nga mausab ka from glory to glory. No magkalami ang imong kinabuhi, no magkadaghan ang imong bunga, amen, nga mahimo kang panalangin, makita nga naa ang balang espiritu nagpuyo sa imong kinabuhi. Number 3, about experiencing the Holy Spirit. The Holy Spirit is upon us. Wala lang siya kauban nato, wala lang siya naa nato, but He is upon us. Asa may buot pasabot anang upon us. Sa Acts chapter 1 verse 8, but you will receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you will be my witnesses, telling people about me everywhere in Jerusalem, throughout Judea, in Samaria, and to the ends of the earth. Ang mga disciples magigsuon sa dihang kauban pa sila ni Jesus, nakakita sila sa mga milagro ni Jesus, nakabalo sila sa mga gitudlo ni Jesus. Nakita nila nga, kuan gyud ka nang, na-prove nila ba nga si Jesus is really Dios. Gikan sa langit, ni nga ni dili sa kalibutan. But sa dihang gidakop na si Jesus, mao na tong gikuan na siya, gitaral na siya, kay na ang plano sa mga kadagkuan ng mga Hudiyo, kuanon siya kuan siya kanang i-put to death. Asa naman ang mga disipulo? They all deserted him. Even si Peter gidanay si Jesus. Nangaluya sila, nanago sila, nangahadlok sila. But salamat sa Ginoo nga gi-promise ni Jesus ang Holy Spirit siya. Sige lang, kay kung moabot ang balang espiritu. Ingon ang verse 8, but when you will receive the power of the Holy Spirit, mahimo mong akong mga witnesses. Mahimo mong akong mga saksi. Bisag asa sa tibuok kalibutan. Mauni nga kung makita nato din na lang nato basahon diri sa verse chapter 2 sa Acts mga igsoon. Nakita nato diha nga ning abot ang balang espiritu, ning kunsad sa matag usa nila, ning puno dinha kanila. Mao to nahitabo ang Pentecost. The history of the church. Mo bitaw ning kaning Acts, ginganlan man ni Acts of the Apostles. Well, I tell you, it's the act of the Holy Spirit unto or upon the apostles. Buhat to sa balang espiritu, ngadto sa mga apostoles ni Jesus Christ. Sa dihang niabot to, Pentecost atong adlaw, bang, 3,000 na luwas. 3,000 ang ning dawat ni Jesus, ning tuon ni Jesus. Grabe ang kadasig sa mga disipulo. Grabe ang mga milagro nga ilang nahimo. Ang boldness sa pagwali. Wala man unta to. No, bisag unsa nila pila ka years na nagkuyog-kuyog ni Jesus, pero pagwali na hadlok sila mo witness may tungod ni Jesus, pero pag abot sa Holy Spirit, naabot ang boldness. Si Peter nagsangyaw. Si Peter nga nahadlok gali nga ma-associate ni Jesus, gideny niya si Jesus 3 times, pero sadang niabot ang Holy Spirit sa iyahang kinabuhi. Upon him, unsay nahitabo, nagwali siya. 3,000, sunod niyang wali, 5,000 ang naluwas. Unsa kaha na mahitabo sa ato diri sa iglesia sa Happy Church? Pila kaha ang maluwas sa mga igsoon? If we allow the Holy Spirit to be upon us, mamuhat sa atong kinabuhi, mo overflow. Ang kuan day may igsoon, ang inflow sa ato sa Holy Spirit sa ato is for ourselves. Ang outflow is for the people. Sa mga katawhan diri sa Pagadain City ug asa kagibutang sa Ginoo para sa uban. I tell you, nakita na ko sa kinabuhing ko, Lord, kung mapuno lang di ay ko dili igo. Kung kita dinhi sa Happy Church, sige lang tagpapuno ba? Di ba? Nawa ko nagingon nga sayop. But si tagpapuno sa pulong sa Ginoo, sige tagpapuno sa atong cell group, sa ato ang papuno.
Dili di ay ang ato di ay ang ako nakita na no for me. Ang ako ang kanang realization ko, Lord, dili di igo ang mapuno. Kinahanglan di ay mag-awas ko. Kinahanglan di ay mag-awas ko aron na ay mga tao nga maawasan. Usa pasabot ana na ay mga tao nga ma-influensya. So ayaw taman lang nga napuno ka igsoon sa imong pag-anhi diri, panganduya nga mag-awas ka. Aron sa pagawas nimo, mag-awas ka ang mga tao sa imong palibot, imong pamilya nga wa pa naluwas, imong kauban sa trabaho nga wala pa kaila sa Ginoo, mga classmates nimo, mga silingan nimo, maawasan sila sa presensya sa Holy Spirit sa imong kinabuhi. Gusto ba ka na igsoon? Amen? So how to receive the Holy Spirit? Last na ni natong hisgutan, have an open heart. Pagbaton o kasing-kasing nga abli. Nga naman na andi ay mga kasing-kasing nga na sirado na. Una sirado na. Unsa may makapasirado sa ato ang mga kasing-kasing unbelief. Wala kaning tuon na kay pagduha-duha ba sinaminaw ka karon nga tinuod ka na. Tangtangan na mga igsoon kay sirado na imong kasing-kasing ana. Iabli ang imong kasing-kasing believe. Tuuhi ang Holy Spirit, He is a person. Ni Asiya, kauban nato, naa siya nato. And He is upon us. No, the Holy, open your heart. No, unsa pa'y makapaklose sa atong kasing-kasing mga sala. Makapasirado na. Surrender na sa Ginoo, pangayuin nagpasaylo igsoon. Unsa pa man ang mga sala nga imo panggihambin, gitaguan. Wala pa nimo gidala sa kahayag. I-surrender na sa kahayag. Pangayuin nagpasaylo, biyain na aron imong kasing-kasing maabli. Karong buntaga igsoon. Have an open heart. Ikaduha, have a thirsty heart. Pagbutang og kasing-kasing nga giuhaw. Long for more of Him. Panghanduya. Wa pa siguro nimo na sinati, pa siguro kakasugod og relasyon sa Holy Spirit karon. Thirst for Him. Pangaingon ang salmo si David. Si David, hari na siya ha, dato na kay siya. Pero sa iyang gingon sa Psalm 63 verse 1 sa New Living Testament, "O God, you are my God. I earnestly seek for you. My soul thirsts for you. My whole body longs for you in this parched and weary land." Bisan pa di ay, no? Naana nimo ang tanang butang sa kalibutan. Bisan pa di ay, ug unsa nimo kabiba, no? Unsa mangandoy di ay tangan, nagkanabitang giuhaw ta sa Holy Spirit, mga igsoon. Kabalo ba ka nga God can fill you according to your thirst? Kanabitang giuhaw ka, wala di akong tubig na dala, no? Nasa likod na bilin. Kanabitang giuhaw ka, kung gamay lang imong kauhaw, gamay rapod ang tubig nga may inom nimo. Kasulay na ka nga uhaw gyud kay ka. Mo kanang bitang isa ka tubig nga kanabitang mineral water nga gamay, kulang pa, dugangi pa kay kulang pa, uhaw pa ko. Ingon ana dinha sa Holy Spirit igsoon. Kung unsa ka kauhaw, maora pud na ang iyahang ipainom nimo. Pero kung uhaw ka, I tell you, punon ka sa balang espiritu. Ang problema sa mauban, mga igsoon, kay nasayop sila, nahimo silang nauhaw sa mga butang sa kalibutan. Asa ka nag-thirst? Asa ka naglong? Basig naglong pa ka nga, makakuan ko, Dakan pa ka ikagipangandoy ba? Unaha sa pagpangandoy ang mga butang sa Ginoo. Kay ngon ang Ginoo, Matthew 6:33, unaha sa pagpangita, unaha sa pagpangandoy. No? His kingdom and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Pero kung unahon nimo pag-uhaw ang mga butang sa kalibutan, nawalay all these things. Nga madugang nimo. Idugang na lang, di na nimo haguan. Dili na nimo kanabang usakuan pa kanabang ipursugid ba? Ihatag na lang sa Ginoo nimo. So let us have a thirsty heart. Pagpangandoy, paglong na Lord, ikaw ra gyud ang makatagbaw. Lord, giuhaw kay ko nimo. No? Dili di ay kana betang kuan ang atong pagkauhaw sa Ginoo nga karon lang.
Kung dili every day, Lord, giuhaw ka nimo. Ingon pa si Bishop sa iyahang sa devotional, atong prayer must be, Lord, empty me. Kunang ingon ng Ginoo man gud, blessed are those who are poor. Kung gibati nimo nga wala ka nagkinahanglan, wala na ihatag nimo. Pero kung everyday mo ka, Lord, nagkinahanglan kay ko nimo, Lord, nagkinahanglan ko sa imong giya, nagkinahanglan ko sa imong advice, Lord, nagkinahanglan ko nga i-defend ko nimo today, Lord, nagkinahanglan ko sa imong tabang today. Ngayon, Ginoo, He can feel you. He can be who He is dinha kanimo. Kung nangayo ka, kung nagkinahanglan ka, Lord, empty me and fill my emptiness. And every day masinati nato nga punon kita sa Ginoo. Last mga igsoon, have a receiving heart. Pagbaton og kasing-kasing nga mudawat. Obedient and willing heart. Flow with the Holy Spirit. Ingon ang Luke 11 verse 9 to 13. Ingon diri, busa sultihan ko kamo, pangayo kamo sa Dios ug hatagan niya kamo, duol kamo kaniya ug tabangan gayud niya kamo. Pagampo kamo sa Dios ug tubagon niya kamo. Tungod kay ang tanang mangayo sa Dios makadawat, ang muduol kaniya tabangan niya ug ang magampo tubagon niya. Kamong mga ginikanan, kun mangayo og isda ang inyong anak, hatagan ba ninyo kini og bitin? Kun mangayo silag itlog, hatagan ba ninyo tanga? Dili gayud. Kun kamong mga tawo nga dautan makahibalong muhatag sa maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak, unsa pa kaha ang inyong amahan sa langit, ihatag gayud niya ang Espiritu Santo ngadto sa tanang mangayo kaniya. So mangayo ta mga igsoon and have that receiving heart. Kanang kasing-kasing nga andam nga mudawat, obedient, willing, mo flow with the Holy Spirit. So this morning our challenge today, kay nakadungog man ka ani nga wali mga igsoon, kung balikon, higugma kay ka sa Ginoo. Gusto niya nga imuhang mabatunan nimo ni nga relasyon nga walay katapusan, walay limitation, dili malimitahan sa panahon, dili malimitahan sa mahimo. And that is your relationship with the Holy Spirit. Hingon ang pulong sa Ginoo, in the last days, He will pour out His Spirit unto all men. To all. So kitang tanan nga ni akaron, i-pour out sa Ginoo ang iyang Holy Spirit diri kanato. Amen. So basi nalimot na ka, naa ka sa church, naa ka sa cell group, naa ka gani sa ministry, pero wala na nimo gi-welcome ang Holy Spirit sa imong kinabuhi. Karong buntaga mga igsoon, atong i-receive ang Holy Spirit. Have that receiving heart. Have that open heart. Ug pagbaton anang kasing-kasing nga naggiuhaw nga masinati ang Holy Spirit. Atong palakpakan ang Ginoo mga igsoon. Palakpakan atong kusog ang Holy Spirit. Thank you, Lord. Ako ihata ang panahon ni Pastora. Good morning. Kumusta mong tanan? Yes, grabe. Kada gyud siya no, kanang ato na gyud ni siyang kinabuhi to declare unsay para nato. Gipanalanginan ta. Gi-bless ta sa Ginoo, gi-prosper ta sa Ginoo. So pa, gitangan ta gawing panglawas ug himo pagyutang maalamon. Salamat sa Ginoo nga nagisgot karon about endless relationship. Munang sa kasal, till death do us part ra. Walay forever. Diri lang ko mo hatag emphasis na ingon si Roxanne, how to experience the Holy Spirit. Ingon siya number 1, ang Holy Spirit is with you. The Holy Spirit is with us. Ang tanan mo ingon, the Holy Spirit is with us. Listen ha, panahon sa simba, panahon sa pag-awit, mao nang importante kaayo nga dili gyud ta maulahi panahon sa pagkanta, kanang kuan halad bitaw sa Ginoo og awit. Because when we sing worship to God, the Holy Spirit will move. Move siya. Na iyang presence, iyang presensya is with us. Munang inigawas nimo, dunay murag gaan lagi. Gikan ko
nagsimba tini ang imong pag-awit ba kinasing-kasing bitaw gyud kayo nga ning abot bitaw imong halad sa Ginoo, the Spirit of God will touch you. Unsay kalibog nimo na touch sa Holy Spirit kay ang iyang presensya kauban nato. Sa wala pa ta nakabaton aning pagtuo sa Ginoo, pinaagi ka sa pagkamangluluwas sa Ginoo sa Kristo, nagsimba ta nga wala gyud tay murag way amo ba. Ning sulod lang tag building, pero wala gyud nato mabati ang presensya sa Dios. Kaning pagsimba sa espiritu ug kamatuoran, mauni siya ang pagsimba nga mabati nato ang iyang presence. Munang uban nga bag-o pagani din makabati sila kanta. Hala, nimbaw like malibog. Lalo kong gibati. Kinsa na? The presence of the Holy Spirit. Busa dili hamay-hamay kining dapita. Anytime the Holy Spirit can touch you, kay ayuhon ka, i-touch ka niya, kay nagsubok ka, kay maka-work siya, kay kauban nato siya, kay nagsimba ta sa Dios sa espiritu kamatuoran. Na-feel ba nimo ang Holy Spirit sa diyang magsimba ta? Ako igsoon, ebidensya gyud kaayo kung magsimba ko kanang magmuduol na ako sa presensya sa Ginoo na akong tuyoon gyud nga akong bation nga naa gyud ang Holy Spirit. Kay ngano man kakumpleto sa akong pagsimba because I feel the presence of the Holy Spirit. Kaduha, the Holy Spirit is inside of us. Nagpuyo siya sa sulod nato. Kinsay may angkon nga gipuyan siya sa Holy Spirit? Unsa gisuot sa Biblia? Don't you realize that you are the temple of the Holy Spirit? Kamu dili na mo iya. Dili na mo sa imong kaugalingon. Gipuy-an na ta. So, di lang Holy Spirit nag-flow panahon sa simba. Nagpuyo pagyud siya sa atuang lawas. Kisay mituoan na. Murag, daoy, to bago ko nga gipuy-an ko Holy Spirit. Nung ang Biblia, once you receive Jesus as Lord and Savior, the Holy Spirit will come and dwell in your body. Kita ang puloy-ana na karon sa presensya sa Dios nga maong Holy Spirit. Unang ikaw na karon ang magdala sa presensya sa Dios na ang Holy Spirit. Ang imong kinabuhi gibalaan sa Dios kaya ang Holy Spirit balaan. Daghang kaayong wala makasabot ani. Munang bisag Kristohano nagpadayon gihapon sa sala, nagpadayon gihapon sa hugaw nga binuhatan. Kay wala sila kasabot aning gipuy-an. Igsuon sa diha bitang nabasa ni nako bag-o pa kong magtotoo. Nakaingon ko sa kong kugulingon. Ako din ning ayuson ako ang lawas. Kay gipuy-an ko og Holy Spirit. Likayan na nako ang mga dautan nga akong gibuhat sa una nga dili mahimuot ang Holy Spirit. Naagod ang presensya niya. Nagtanaw siya nimo, naghimo kag hugaw. Unsa may tabo, unsay kadugayan og naghimo tag di maayo. Holy Spirit mubiya nato. Wala na. Di na takabati sa presence ni Lord. Remember, hello, kung gidawat nimo si Kristo nga Ginoo manluluwas, the Holy Spirit lives in you. Ang tanan mingog lives in me. Dili na nimo makita, dili nimo mahikap, pero gituuhan nimo nga nagpuyo. Nangingon si Pastora Roxanne kaganina nga kuan siya ba dili bitaw siya kung dili nimo siya i-welcome, dili po na nimo na siya ma-experience. I-welcome na nimo siya, gentle na siya. Imo siyang i-acknowledge, and the last, the Holy Spirit is upon us. Kanus ama na maapan us. Katungingon niya, when you are thirsty. But pasabot kung mukunsad na gani, Holy Spirit, listen, kung muabot na gani siya, mupuno siya sa imong pagkatao, mu-release siyang pinulungan nga di nimo masabdan. Which is speaking tongue. You are filled with the Spirit. Kabul kay igsoon, before ko mag-worship sa balay, I really spoke tongue for almost 15 minutes. Sa dihang mag-speak tongue ko, kung sad ang umoverflow ang Holy Spirit, manginit akong diri,
then I can't contain the presence of God. Ato pa, pagkadako kaayong mabuhat sa Holy Spirit sa atong kinabuhi. Hinumdumi mo, biya ka diri, bulahan ka sa tanang magtotoo, bulahan ka sa tanang taos, tibo kalibutan, igsoon. Kipuhian ka presence sa Espiritu sa Ginoo. Una si Jesus, diri pa siya sa kalibutan, he was alone preaching. Notice ni mo, siya rin magwali, siya rin nag-ayo, siya rin nag-deliver, pero sa dang mikunsa ng Holy Spirit. Kinsa naman ang nagwali? Kinsa naman nagwali? Ang mga tao na nga napuyan sa Holy Spirit. Kinsa naman nag-ayog balatian ang mga tao nga napuyan sa Holy Spirit. Kinsa na napagawas og demonyo ang mga tao nga napuyan sa Holy Spirit. Ikaw ba na? Kita na. Kita na'y magwawali, kita na'y gamiton mo ayog balatian, kita na'y gamiton sa dihang musulti ta, konbiktaran sa Holy Spirit ang tao, mudawat sila nga Ginoong Jesus. Kita na ang galamiton sa Diyos. Kay nakabaton tag Holy Spirit. And the last, ang Holy Spirit mo'y patinga sa Diyos nato sa mga promises nga iyang wala pa niya matuman. Siya ang patinga, patik nato, patik. Garanti nga matuman ang tanang promises sa Ginoo sa toa. Kinsay napatikan na diri karon? Kinsay napatikan na sa Holy Spirit? Kung magtanaw ang Dios nato diri sa atong panagtigom, pila ka ang makita nga na ang patik. Kay kung wala ang patik sa Holy Spirit, patikan yung kag 666. Kaya ang Holy Spirit, manggod mo giya, discern, ops, sa atong panahon karon bantayan na. Kani, false, sana siya, kanang fake news, sa pana, good news, fake news. Ang uban, naglibog na kaiskalibutan, unsay fake, unsay kwan, but the Holy Spirit is the Spirit of truth. Igsoon, bulahan kaayo kakaron sa mga tao nga wala kaila sa Ginoo, perting lisura mabuhi karon. Be sure sa imong kaugalingon that you have a relationship with the Holy Spirit. One testimony na ako lately. Na wala pa jud ko naka-preach igsoon. Tungod kay naapay gamay nga ayusunon ang Ginoo sa akong sulod. Sa akong pagbati ba, say mo tense pa ko. Sulod ko sa Casillas. Ko Lord, kabalog yung ka nga nabuhi pa ko ron tungod nimo ug tungod sa imong ministeryo. Lord, gusto na gyud kong mawali. Gusto na gyud kong mo lance out. Gusto na gyud kong mutudlo, mawali. Pero yung ang Holy Spirit sa kuha. Take time lang. Take time lang. Take a rest. Don't you know, nagiprotektahan ta ka? Gingnan ko niya. Pila na ka COVID ning abot sa pagadian. Surge of COVID. Naapektaran ba ka? Na ba kay bahid nga naapektaran ka sa mga virus? Nangihilak yung ko mga igsoon nga no. Really, God cares for us. Bisan doon na pa ko'y gibati. Gipahibalo sa Ginoon ako. Nga wala gayod siya mubiya. He cares for me. Gipakita niya ang other side. Yes, nakagisuffer karon, but the other side, I took care of you. Kano sa kakapatun og comfort once you commune with the Holy Spirit. Sige, commune lang. Holy Spirit, gusto mo simba ko karon pun ako. Holy Spirit, giyahi ko. Isulti lang na, welcome Holy Spirit. Sa akong negosyo, Holy Spirit, ikaw mamuhat sa mga tao nga makaduol, makapalit sa akong Holy Spirit really helps us. Ang iyang portion sa itong mutabang nato. Gusto ba tabang? Ang tanang gustong tabang mo tindog.
Hallelujah. Kana na kinahanglan tabang. Kinsay atong tabang? Magtatabang? The Holy Spirit. Presence na niya, ha? Miuli na si Jesus. Miuli na siya. Physically. Pero yun siya, di ta mo biyaan. Akong ipadala akong spirito. Para mo uban sa inyo, ha? Pero mo balik rako. Hulat lang mo. Igsoon, He is with us. Thank you, Spirit of God, you are with us. God is with us here. Holy Spirit's presence is with us. Hallelujah. Just fill this place, Holy Spirit. Fill us with your presence. Sometimes ipiyo lang yung mga mata. Just let us feel your presence, Lord, through your Holy Spirit. Dili may disturb, Lord. Wa may maghuna-huna nga manguli na may maghuna-huna sa among negosyo, among balay. Maghuna-huna mi nimo karon. Just be with us here, Lord. Kinahanglan ka namo, ikaw ang kalinaw. Holy Spirit, your presence is very important sa amoa. And Holy Spirit, nagpuyo ka sa sulod namo. Ikaw ang pirmi namong kauban. Tabangi mi nga storya nimo pirmi. Makasulti nimo, pangayog tabang nimo pirmi. And right now, Holy Spirit, ang tanang giuhaw, ang tanang nangandoy, pun akaron, Holy Spirit. Pun akaron nga mag-awas. Tanang giuhaw, Lord. Nahubsa na tungod sa trabaho, tungod sa kanihit, tungod sa problema, nahubsa na. Feel us now. Feel us now. Feel us now, as you raise your hand. Feel me, Lord. Feel me, Lord. Feel me, Lord. Feel me, Holy Spirit. Feel me, Holy Spirit. Shanda bayanda ye. Woo! Shara baba bayande. Woo! Shambebe. Yadada masaya maya masaka baba. Kura banda baba shaka baba. Woo! There's the Lord. Dunay kauhaw diri, Lord. Fill upon us, Lord. Spirit of God, fall upon those who are thirsty. Woo! Shaka baba. Receive. I know giuhaw kay son. I know gikapoy ka. Be filled now. Shaka baba. Woo! Be upon us, Lord. Woo! Consume every sacrifice this morning. Woo! Spirit of God. Fall. Pura baba. Shaka baba. Karama baba tanang giuhaw. Receive. Drink. Nahubsa na. Walay basa-basa sa Bible. Walay devotional. Shaka baba. Say, Lord. Kung saan Espiritu sa Diyos. Fall upon us, Lord. Shaka baba. Be filled. Shaka baba. Baba.
Consume, Lord! Consume, Lord! Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Holy Spirit, Holy Spirit. Ora ba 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 ba. Spirit God, Spirit of God, ikaw katagbawan, Lord. Katagbawan ka, Lord. Katagbawan ka. Ikaw, Lord, ikaw lang ang makatagbaw, Lord. Doon na siguro kulang sa matagusan mo. But your presence will fill us, Lord. Thank you for your presence in our lives. Salamat, Lord. Gipuyan minimo. Giubanan minimo. Huwag mo may gipuno. Thank you kayo. Galamiton minimo, O Diyos. Kung magamit lang minimo, sadang mapunog mi sa imong presence, sa imong spirito. I pray for Happy Church, Pagadan City. Hindi na musika ng among panahon, hindi katapusang kapanahonan. Kundi mo take time ni Lord, makikauban ni mo sa imong Holy Spirit, Lord, aron magamit mi nimo nga maka-impluwensya mi sa uban, makaampok mi sa uban, magamit mi to heal, to deliver, Lord, or people who need you. We present ourselves to you this morning, Lord. Ani-ani mga kamot, Ginoo. Just fill us with your Holy Spirit. Manggawas mining dapita, Ginoo. Walang mi nakasabot, kundi makasinati mi sa imong pag-uban namo, Ginoo. Thank you kayo, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you for your presence in this place. We give you praise, Lord. We give you praise, we give you praise. At ang anotong best clap offering and shout of praise. That's Holy Spirit. Thank you. Thank you, thank you. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You are the breath. Ikaw ang mong ginawa, Ginoo. Salamat nga gaginawa mi karon. Pinagi sa mong Espiritu. Thank you, Lord. And just breath, a breath, exon katulo, ready go. Ready go. Ready go. Amen. Panglingkod mo mga exon.